Salmo Kapitulo 18. Ang awit ni David sa iyang pagdaog. Kinahigugma ko ikaw, Ginoo. Ikaw ang akong kusog, ikaw, Ginoo, ang akong salipdanan nga bato, ang akong ligong taguanan ug manluluwas, ingon nga salipdanan nga bato. Makatago ako diha kanimo. Ikaw ang akong taming, gamhanang manluluwas ug dalangpanan. Dalaygon ka, Ginoo, kay kun mangayo ako og tuwabang kanimo, ginaluwas mo ako gikan sa akong mga kaaway. Ang kamatayon daw pisi nga milambod kanako og daw litag nga nagaatang sa akong agianan. Ang kalaglagan daw bulog sa baha nga nagakusok-kusok kanako. Busa sa akong kalisdanan nagpakitabang ako kanimo, Ginoo nga akong Dios. O gidungog mo ang akong pag-ampo dito sa imong templo. Unya milinog ug ang mga pundasyon sa mga bukid na uyog, tungod kay nasuko ka, Ginoo. Nanggawas ang aso sa imong ilong o sa imong baba nanggawas ang nagadilaab makalayo og mga bagang. Giablihan mo ang langit ug nanaog ka nga nagatungtong sa mabagang dagom. Nagsakay ka sa kirubin ug tuling kining lupad samtang gipalid sa hangin. Gihimo mo ang kangitngit nga mosalipod kanimo. Nagtago ka sa mabagang dagom, nagpangilat sa imong atubangan ug nagaulan og mga ice ug nagadilaab ang mga baga. Ang tingog mo, Ginoo, nga labing halangdong Dios, nagdahunog gikan sa langit. Gipana mo og kilat ang imong mga kaaway ug miikya sila nga nagkatibulaag. Sa imong pagngulog ug pagpangusmo sa kasuko, mimala ang dagat. Ug nakita ang yuta ilalom niini, ug nakita usab ang pundasyon sa kalibutan. Gikan sa langit gigunitan mo ako ug gihaw-as gikan sa lawom nga tubig. Giluwas mo ako gikan sa akong gamhanang mga kaaway nga naglagot kanako, kay wala ako'y dag-anan kanila. Gisulong nila ako sa dihang anaa ako sa kalisod, apan gipanalipdan mo ako, Ginoo. Giluwas mo ako sa katalagman kay nalipay ka kanako. Gipanalanginan mo ako tungod kay matarong ang akong kinabuhi ug wala ako magpakasala. Kay gisunod ko ang imong mga pamaagi ug wala ako mobiya kanimo, Ginoo nga akong Dios. Gituman ko ang tanan moong sugo ug wala ko lapasa ang imong mga tulumanon. Nahibalo ka nga walay ikasaway sa akong kinabuhi ug gilikayan ko ang pagpakasala. Gigantihan mo ako tungod kay nakita mo nga matarong ang akong kinabuhi ug wala ako magpakasala. Matinumanon ka sa mga matinumanon kanimo. Ug maayo ka usab sa mga tawo nga maayo. Matinud-anon ka sa mga tawo nga matinud-anon kanimo. Apan nakigbato ka sa mga taong dautan. Oo, ginaluwas mo ang mga mabahinubsanon, apan ginapaubos mo ang mga mapahitason. Ginoo nga akong Dios, ikaw ang akong kahayag, sa kangitngit ikaw ang akong suga, sa imong tabang sulungon ko ang panon sa mga sundalo, ug mahimo kong katkaton ang baril nga nagalibot sa lungsod. Hingpit ang imong pamaagi, O Dios, ang imong pulong kasaligan gayud. Sama ka sa taming alang sa tanang nagadangop kanimo. Ikaw lang, Ginoo, ang Dios. Ikaw lang ang among salipdanan nga bato. Ikaw ang nagahatag kanako og kusog ug ang nagabantay sa akong paglakaw. Ginalig-on mo ang akong tiil sama sa tiil sa lagsaw, aron makalatas ako sa habog nga mga dapit. Ginabansay mo ako sa pagpakigira, ang akong mga bukton makabinat na sa bronze nga pana. Ginapanalipdan mo ako sama sa taming, busa luwas ang akong kinabuhi. Gitipigan mo ako pinaagi sa imong gahom, ug pinaagi sa imong tabang nahimo akong bantugan. Gipanalipdan mo ang akong agianan, busa wala ako madakinas. Gigukod ko ang akong mga kaaway ug naapsan ko sila. Ug wala gayud ako mobalik, hangtod nga nalaglag ko sila. Gihampa ko sila hangtod nga nangalupog sila sa akong tiilan ug dili na makabangon pa.
Gipagan mo ako og kusog sa pagpakigira o gipadaog-daog batok sa akong mga kaaway. Gipakikagiw mo ang akong mga kaaway o gilaglag ko sila. Nangayo sila og tabang apan walay miluwas kanila. Nanawag sila kanimo apan wala mo sila tubaga. Gidugmok ko sila hangtod mahisamas na lang sila sa abog nga paliron sa angin. Gitunob-tunuban ko sila nga daw lapok sa kadalanan. Giluwas mo ako gikan sa mga naga-rebelde. Gihimo mo akong pangulo sa mga kanasuran. Ang mga langyaw nagaalagad kanako. Nagayukbo sila kanako. Ug inig kadungog nila bahin kanako. Nagatuman sila sa akong mandot. Nawad-an sila kaisog ug nanggawas sa ilang mga taguanan ang nagakurog sa kahadlok. Buhi ka, Ginoo. Dalaygon ka nga akong salipdanan nga bato. Gibayaw ko ikaw tungod kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Gipanimaslan mo ako sa akong mga kaaway ug gipasakop mo kanako ang mga kanasuran. Ginaluwas mo ako gikan sa akong mabangis nga mga kaaway ug daog mo ako batok kanila. Busa, pasidunggan ko ikaw, taliwala sa mga kanasuran, ug awitan ko ikaw og mga pagdayeg. Ginhatagan mo og lagkong mga kadaugan ng imong pinili nga hari. Ginahigugma mo si David ug ang iyang mga kaliwat sa walay katapusan.